Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Happy Father's Day kanatong tanan mga amahan. Walay labot nako. Happy Father's Day sa tanan nga mga amahan, and malipayon kayo ko nga diin na ako'y mga nakita pod nga mga amahan nga diin ilang gibarugan ang ilahang tagsa-tagsa ka responsibilidad, isip nga piniyalan sila sa Ginoo, isip nga gigamit sila sa Ginoo. So akong nakita nga diin nibisan sa ako ang amahan nga diin nag-amuma kanako, nagatiman, nagatiman kanako, nagbadlong kanako nya ako sa una sa gigpapadlong niya, and then nakita gyapon nako ang gugma sa akong amahan. And no nga karon samtang atong hinuklugan, atong tan-awon unsa ang mensahe sa Ginoo, ato ani siyang ato aning ilang bigit sa atong mensahe. Ang mensahe mahitungod ngadto pod sa ato ang mga amahan nga makita nato nga ang amahan nga makaingon tag perpekto, amahan nga hingpit mao ang amahan nato nga ato sa langit. Apan atong hatagan pod og maayo nga pagtulunan og maayo nga pagsabot nindot nga mensahe ngadto pod sa atong amahan
nga nag-amuma nato samtang naata sa kalibutan. And siguro makaingon ta nga dili tanan nga malipayon tungod kay naa sila'y amahan, tungod kay ako pong nakita ni bisan pag na ako'y pang tambagan, na ako'y pang sulbad ng mga problema ug ang nagsugod sa mga problema maupod ang amahan. And usahay ang amahan mo ay naguba sa kaminyoon, naguba sa relasyon, naguba sa pamilya. Napog ko'y nakita nga ingon ani nga klase nga rason. Do makita man nato na mga amahan nga tarong nga diin mao'y nagdala sa ilang pamilya sa pag-alagad sa Ginoo, and then naapoy amahan nga nakita nato sa kalibutan nga iyang gitagbaw ang iyang kaugalingon. Nibisan gani guwa na lang siya ipaki, bahalag maguba iyang pamilya, maguba ang iyahang kaugmaon sa iyahang mga anak, basta lang matagbaw siya kung unsay gusto niya, isip pagtagbaw sa iyang kaugalingon. Nalimtan niya nga siya o sa kaamahan. So ato makita nga dili tanan malipayon. Apan unsa man ang atong paghisgutan karon, atong tan-awon kung unsa man dapat ang makita nato nga nindot nga pamatasan nga naa jud sa sakto Dios nun nga amahan. So sa dili pa ta moadto sa mensahe, magampo sa kita, mga itagtabang sa Ginoo, and then tugutan nato ang balang espiritu nga mulamdag sa atong tagsa-katagsa kasing-kasing o huna-huna. So magampo kita. Labing gamhanan ug balaan ang mga Dios. Salamat Ginoo sa kahigayunan nga kami Ginoo tuon na pod sa imong mensahe. Salamat Ginoo sa pagtugot diri kanamo nga diin karong panahona o Dios magatuon kami do among ilang bigit ang mensahe mahitungod sa kung unsa man ang amahan sa kalibutan, ug among makita nga diin ikaw o Dios ang tinuod mahigugmaon, perpekto, hingpit nga amahan. Ug among makita Ginoo unsa man Ginoo ang nindot nga pamatasan nga among makita diha kanimo na diin nindot pud siya nga makita ngadto sa mga amahan, sa tanang amahan nga naay pamilya, amahan nga nay mga anak, amahan nga naay tagsa-tagsa nga baruganan sa ilang kinabuhi. Ako Ginoo nagaampo nga diin ikaw Ginoo padayon magahikap, magaabli sa matag usa ka kasing-kasing ug gunahuna, ug imong ipaabot Ginoo ang imong mensahe sa matag usa nga makuha namo Ginoo unsa imong kabubut-on karong takna. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan sa pangalan ni Hesus. Amen. Usa sa pinaka dako kayog impluwensya sa atong panahon karon mao gini siya ang amahan. Nay mga anak nga diin nahimong nagmalampuson sa ilang kinabuhi tungod sa ilang amahan. Nay mga anak pod nga diin naguba ang ilang kaugmaon tungod sa ilang amahan. Nay mga anak na wagta nga gana sa kinabuhi tungod sa ilang amahan. Nay mga anak nga diin naguba ang kaugmaon tungod sa ilang amahan. Nay mga amahan nga mahigugmaon, nay mga amahan nga salbahis. Nay mga amahan nga diin buutan, matinabangon, naapoy mga amahan nga walay paki. Nay mga amahan nga naghuna-una sa ilang kalipay ngadto sa ilang mga anak, ngadto sa iyang pamilya nga mao nay kalipay niya. Napoy mga amahan nga iyang ginahuna ang iyang kalipay, gikalimtan iyang responsibilidad, gikalimtan ang pamilya, gikalimtan ang iyang mga anak. So ato makita nga dain nailain-lain nga klase nga amahan. Pagkalas nga Mayo 31, nag-speak ko sa usa ka kaning vigil, and mao to siya ang last kinalasan nga vigil sa mao nga namatay, which is ang katong namatay usap pud siya kamahan. And then nakita nako ang gugma sa iyang mga anak nga tuwa po didto. And then pagkaugma niya na pagka Hunyo 1, karon nga tuig Hunyo 1, birthday nako ug mao tong panahon na nga naa ako sa St. Peter. Tungod kay naami service, nag-service kami didto, nag-worship kami didto before i-cremate ang katong patayng lawa sa maong amahan. And then mao to siya ang last nga higayon nga din kadtong mga anak makita nila ang katong lawas sa ilang amahan nga wala na kinabuhi. Ug mao to kinalasan nga higayon nga makita na jud nila before i-cremate ang katong lawas. Samtang naghatag og mensahe walay hunong ang hilak, samtang naghatag og mensahe padayon nga sigig bakho, padayon nga nagtulo ang mga luha, nag-abot ang luha og ang sipon. Like
makita na ko nga grabe ang ilang kasakit. Siguro wala ko nasayod sa tagsa-tagsa nila ka kinabuhi. Pero siguro naa siguro yung mga anak atong panahon na nga diin nihilak sila tungod kay na ay gusto nilang isulti sa ilang amahan nga dili na nila mabuhat tungod kay dili na sila madungog tungod kay patay na ulahi na ang tanan. Siguro naa ba siguro muhatag og mensahe nga nahigugma pa sila, gimingaw sila, o di ba ka mangayo sila sorry, o di ba ka naa sila nindot nga isulti nga to sa ilang amahan, pero wala na ulahi na ang tanan. So ang ilang nibuhat kay igo na lang sa paghilak. Ug samtang ako naghatag og mensahe, gikumot pud akong kasing-kasing nga naghilak ko nga nagtan-aw sa ilaha nga nakita ngayon ani mao ni siya ang kinalasan. Mao ni siya ang utlanan sa kinabuhi diri sa kalibutan. Ug mao to siya nabantayan ako nga na-feel na ko nga diin naapod sila ang mga anak adtong panahon na o sa katong amahan nga ni Panaw nakita nako ang ilang gugma para sa ilang amahan. So ako nakita nga din siguro ang ilang amahan grabe pud ka mahigugmaon sa ilahang o sa iyahang mga anak. And then mo siya nga atong mensahe nga ato makita karon. Nga din sa tang amahan karon nga naminaw sa maong mensahe. Awong pangutana, unsa ka man nga klase nga amahan? Amahan ba nga nagunahuna ka sa imong kalipay na nalimtan ang pamilya? Secondary na ang pamilya, primary or sinugdanan jud ang kalipay nimo? O di ba ka amahan ka nga klase nga imong ginahuna ang imong pamilya, di bali nang mag-snack ra ko or di bali nang bati ang akong pagkaon basta na ako'y nindot nga mahatag sa ako ang pamilya, sa mga anak, like bahala nang di ko kapalit og ako ang kaugalingong sanina basta mapalitan ako ang akong mga anak og sinina, bisti, mga butang nga gusto nila, nga kalipay nila. Yung nana ba ka nga klase nga amahan? Klase ba ka sa amahan nga diin kung masayop ang imuhang anak, imo siyang tambagan sa sakto nga pamaagi? O di ba klase ka sa amahan nga diin mag-una ang dapat adi sirang sulti? So daghan kayo ang klase nga atong pagkatan-awon karon. Pero samtang atong tan-awon diri, ang usa ka amahan mapakita niya ang tinuod niyang pagkaamahan o tinuod niyang pamatasan kung iyang makita kinsa ang Dios pod sa iyang kinabuhi. Like lisod kay ta moingon nga maayong amahan sa mga tawo nga wala man gani kaila kung naabay Ginoo. Siguro morally makaingon tag nindot man siguro nga naay mga buutan nga amahan, moral speaking, makahatag sila nindot nga mga pagtulunan sa ilang mga anak, pero akong ikasulti dire nga diin ang kaning tanang butang nga ilang nabuhat kutob lang sa niining kalibutana. Apan atong tan-awon karon mao ang mensahe nga unsa man ang pinakaanindot nga mahatag sa amahan ngadto sa iyahang mga anak. Mao ni siya ang mga butang nga magpabilin hangtod o human ni ining kinabuhia. Atong tan-awon nga diin kitang mga tao ni bisan kitang tanan o ngadto sa mga amahan dili ta ignorante mahitungod sa paghigugma sa Ginoo. Nasayod ta ni bisan gani akong pagbasahon diri sa Mikyas kapitulo 6 bersikulo 8. Nagingon, gipakita na niya kanimo o tao unsa ang maayo. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan, sa pagpakita sa makanunayong gugma og sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakig-uban sa atong Dios. Balikon ako, tulo ka butang nga ato makita, gipakita na sa Dios kanimo o tao unsa ang maayo. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan, unsay matarong, unsay sakto, sa pagpakita sa makanunayong gugma, kinalasan, og sa pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakig-uban sa atong Dios. So, usa sa ato makita nga nindot nga pamatasan nga naa dapat sa mga amahan. Una, amahan nga nahigugma sa Dios. Tungod kay kung ang amahan nahigugma sa Dios, then nahigugma pud siya sa iyang pamilya.
nahigugma pud siya sa iyang mga anak. Mas makita niya unsa ang panginahanglanon, unsa ka importante siya isip amahan ngadto sa iyang pamilya, ngadto sa iyang mga anak. Kung iyang nakita sa iyang kaugalingon nga siya piniyalan sa Dios, nga di naa siya dakong tulubagon at ubangan sa Ginoo kung giunsa niya pag giya ang iyahang mga anak o iyahang pamilya. So tanang amahan, nindot nga makita nato ang paghigugma niya didto sa Dios. Ni bisan gani ato makita niini nga mensahe sa Matthew 6:33, ni applicable siya sa matag usa sa atong kinabuhi nga diin sa bersikulo 24 hantod sa kinalasan nga bersikulo, ang kani siya nga mensahe sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 24 hantod sa 34, nagisgot ni siya mahitungod sa ang Dios ug ang bahandi. Kani siya nga mensahe ato makita tungod kay usahay manggod ang pinaka-common nga mindset sa tao. Ang mga amahan nagtuo sila nga kumahatag lang nila ang kwarta ngadto sa ilang mga anak, ngadto sa iyahang pamilya. Like nagtuo siya nga natuman na niya ang iyang responsibilidad. Like nagtuo ang amahan, usa ka amahan nga din ang responsibilidad niya ang paghatag og kwarta na ipagkaon sa lamisa, like maor ni siya ang iyang responsibilidad. Mao nang dagan sa mga amahan, grabe kay ang pagpaningkamot pero walay panahon sa pamilya, walay panahon sa iyahang wala man gani pagpangumusta sa iyang mga anak unsa na nahitabo sa ilang pag-eskwela, sa ilang kinabuhi, kumusta naman sila? Like ingon ani nga klase nga dagan sa kinabuhi. And then ato makita, so niini nga mensahe naghisgot ta mahitungod sa bahandi ug ang Dios. So sa bersikulo 33, apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. So ato nakita niini nga mensahe nga diin ang pinaka-importante sa usa ka amahan nga mahatag niya ngadto sa iyahang mga kaanakan or ngadto sa iyahang mga anak, ngadto sa iyang pamilya, mao iyang mapakita kung kinsa ang Dios sa ilaha pod nga kinabuhi. Tungod kay kumuyon tag usa ka amahan nga diin naghatag tinuod man naghatag og panginahanglanon sa iyahang mga anak, sa iyang pamilya, like tinuod man naghatag siya kwarta, pero kung wala siya igo nga pag-atiman man lang sa ilahang relasyon isip amahan ngadto sa anak, naikuwang nayhawang. Ang oras, panahon, ang higayon, ang imong pagpangumusta, kumusta naman sila, kung naaba sila problema sa ilang kinabuhi. Like importante kay ni siya isip usa ka amahan nga diin masayran niya unsa ang kahimtang sa iyahang pamilya, sa iyahang mga anak. Dili tungod kay ang naaso nahuna sa amahan kung unsa ang kahimtang, kutob ra sa pagkaon mabaw sa lamisa, kutob ra sa bayranon sa kuryente, tapos kung natuman na niya tanan, maura na siya iyahang responsibilidad. Kani nga mga responsibilidad automatic nga dapat naaga na siya sa usa ka amahan. Pero ang responsibilidad jud sa amahan mao ang atong sabton, piniyalan kita sa Dios ug naatay tulubagon sa Ginoo giunsa nato pag-amuma o giunsa pag-amuma sa amahan ang iyahang mga anak ug ang iyahang pamilya. So ang pinakaanindot nga makita nato ang usa ka amahan nga iyang gamiton ang iyahang awtoridad isip amahan siya nga iyang ipasabot ngadto sa iyang mga anak unsa ang pinakaanindot nga ilang mabatunan ug mao na siya ang relasyon sa Ginoo. Tuguti isip usa ka kaamahan, tuguti nga diin imong mapaambit ngadto sa imong mga anak. Nga diin sila mismo makadungog sa mga mensahe sa Dios. Sila mismo makadungog, makaila kung kinsa ang Dios. Tungod kay subo kayo pamalandungon, duha ka bati kay nga panghitabo. Una, ulahi na ang tanan para moingon kag imo pa silang sultihan. Tungod kay dili na sila patuo. Di ba? Panduha, maglisod na kag sulti sa ilaha, tungod kay nakita nimo sa imong kinabuhi, dili ka
maayo nga amahan para sa ilaha. Apan dili man ni siya ulahi ang tanan. Ang pinakapait lang siguro kaayo sa mga amahan karon, like kamao kayo sila mohatag og mensahe, sakto nga pamatasan, sakto nga baruganan sa ilang mga anak, tapos maingon na sila, ay pasagdi lang ko kay ingon ani man ni akong kinabuhi. Kamo mga bata pa man mo, mao ni siya ang inyong buhaton, like dili na siya pwedeng nana. Mao na nga moabot ta diri sa usa ka sunod nga pamatasan sa usa ka amahan sa Episo 5 kapitulo 5 bersikulo 25 hangtod sa 33. Again, Episo kapitulo 5 bersikulo 25 hangtod sa 33. Naging diri mga bana, di ba? Mga bana, higugma ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios human niya kini hugasi sa tubig uban sa pulong. Sa ingon ini, ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bug-os niyang kaanyag, putli og walay kasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Og mulaya ta sa mga pipila ka mga bersikulo 31, sumala sa giingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan o inahan o mutipon sa iyang asawa og silang duha mahimong usa. May dakong kahulugan kining bahina sa kasulatan ug sa akong hunahuna nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Apan alang usab kini kaninyo. Kinahanglan ang bana mahigugma sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon ug ang asawa usab kinahanglan magtahod sa iyang bana. So ato nakita diri nga diin mga bana, mga papa, mga amahan, bitaw mga bana, usa sa nindot nga pamatasan nga diin kabalo kamo mahigugma sa inyohang asawa. Naaman siguro yung mga kapakyasan, siguro dili man siguro ni siya tago, no? Pero naas man siguro yung mga kapakyasan sa mga bana diha nga bato-bato sa langit ang matamaan mo smile nga diin mga bana diha nga tagduhay asawa or tagtuloy asawa. Nasayod man jud ta nga sayop na siya, no? Nasayod man jud ta. Pero kani siya nga mensahe nga akong ipaabot sa inyo ha. Dili siya ingon nga kaning pangdot nga ig-on ta mo. Ang kani siya nga mensahe, mo ni siya ang realidad, like dili ko mosulti niini kung wala na ako nakita sa kalibutan. Na yung mga amahan nga kaniadto nagbinuang tapos nausab na, pero ulahi na ang kausaban tungod kay guba na ang guba, ang damage. Apan ang kani siya nga mensahe pagpahinumdum sa ato nga diin mga amahan higugma ang inyong asawa. Pasabot, ang gusto na ko ipasabot pod niini nga mensahe nga din kung naaman tay o naaman ang mga amahan na may mga kalapasan kaniadto o na may kalapasan karon, ayo tuguti nga unsa man ang gubot nga imuhang nasudlan karon, imo na siyang bitbiton hantod sa imong kamatayon. Kanus aman na nimo limpyuhan, kanus aman ka mag-usab, kanus aman nimo tugutan nga imo ning biyaan kani mga butanga. Tugutan ba nimo nga dinhi nagatubang na lang nimo sa Dios, tapos unsaon nimo pag-istorya sa Ginoo? Like lisod kaayo. Mao na nga din if naaman tay mga kapakyasan karon, mga amahan nga naaman tay mga lapses na may mga nabuhat nga mga bati sa una o nibisan gani karon nga dili na ka naglibog na kaunsaon paggawas, itugyan tanan sa Ginoo. Tuguti buhati bahalag mayuntag ayaw na ang kaulaw. Tungod kay maulaw ka sa kalibutan tapos unsa man, like ganahan ta malangit tapos ingon ani atong binuhatan. Ganahan ta makigkuyog sa Ginoo tapos ingon ani atong binuhatan. Di man na pwede nga mosimba ta sa Ginoo, mag-alagad ta sa Ginoo gamit ang atong mga kamot ug atong mga ngabil sa pagdahig sa Ginoo. Tapos gawa sa simbahan lahi pod
atong binuhatan, di man na siya pwede sa kinabuhing Kristohanon. Mao na nga din ang gusto nato makita karon nga diin mensahe ngadto sa mga amahan nga napakyas man nga diin wala ni ingon nga diin nakita nato nga mao ni siya ang problema, walay solusyon. Naay solusyon niini. Kung naay problema, naay solusyon. Tuguti itugyan kaning tanan sa Ginoo. Kung unsa may nakita nimo nga sakto nga pagabuhaton tungod kay sa tinuod lang, kung nasayod ka sa pagbuhat sa bati, nasayod pud ka unsay solusyon jud niana. Sa tinuod lang. Walay tao nga nagbuhat og bati nga wa siya nasayod unsay solusyon. Nasayod siya unsay solusyon ang nakaapan lang. It could be nga ulahin na ang tanan. It could be nga diin maulaw siya, makikatubang sa mga tao nga istoryahan siya. So bintaha na lang nga ingon anin lang ang dagan. No, ayaw taon. Dili kita mo nagkupot sa atong kinabuhi, humani ining tanan, mobiya tas kalibutan, magikatubang tas Ginoo. Grabe ka ulaw. Mao na nga diin karon ang higayon samtang buhi pa ta. Og mao ni siya ang mensahe ngadto sa mga amahan, ngadto sa mga bana, nga diin higugmaa ang inyong asawa ug ang pangtulo nga mensahe nga pamatasan nga nindot nga ato makita pod nga kining mga amahan higugma sa iyang mga anak. Ato makita diri sa Colosas 3:21 ang mensahe sa Dios nagaingon, mga ginikanan ayaw palaguta ang inyong mga anak kay tingali unyag mawad-an sila kadasig. Kaya siya nga mensahe kay wala si ingon nga gipangutanan niya ang kaning responsibilidad sa usa ka mahan. Pero ang kani siya nag-mention siya or naghisgot siya mahitungod sa ginikanan, pero ato makita niini nga diin ginikanan ang dapat atong pagabuhaton or amahan ang dapat pagabuhaton mao ang paghigugma sa inyong mga anak. Naamo gyud mga amahan nga diin usahay sa kalagot dili na makita ang paghigugma sa ilahang ilahang paghigugma ngadto sa iyahang mga anak. So moyintag ayaw palaguta, kung mogamit itag ayaw palaguta, atong makita diri nagpasabot ni basin kung ang amahan masuko gipalagot niya iyang anak pinaagi sa unsa man, pagsulti og bati, panduha, pagdapat. So ato makita niini nga kung atong tan-awon sa kaninga picture, bisan gani sa atong mga silingan nga kung nay usa ka bata nga nagpabadlong sa amahan, ato makita kung unsa nga klase nga amahan ang kaning iyang klase nga pagpanton ngadto sa iyang mga anak. So amahan ba nga mopanton sa iyang mga anak pinaagi sa pagdapat? Okay lang nga dapat nga kaning bunal nga naay uban sa gugma? Dili na jud paghigugma. Dili na jud nga nahigugma na ka sa pagbunal. So baliktad no, like nibunal ka uban sa paghigugma nga kaning imong gibunalan ang imong mga anak like para sa pagpanton sa ilang nga sayop ilang gibuhat. Ayaw nang nahigugma na ka sa pagbunal. Tapos ngadto na nimo pa buhagay ang tanan nimo kalagot pinaagi sa pagbunal nga abuse na siya. So ato makita niini nga diin bisan unsa ang nabuhat sa mga anak, bati man, nindot man, ang makita nato sa mensahe sa Ginoo, wala gid nato mabasa diri, walay mabasa nato sa mensahe sa Ginoo, walay mabasa nato sa Biblia nga nag-ingon isalikway ninyo ang inyong mga anak kung nagbuhat sila bati. Walay mabasa nato sa Biblia. Ang naa sa Biblia nga atong mabasa, igugmaa sila, sultihi sila, lamdagi lang una-una, giyahi sila. Like mao ni siya ang kanunay nato mabasa sa mensahe sa Ginoo. Kay ngano man, tungod kay mga ginikanan responsibilidad na sa mga ginikanan, sa amahan, sa inahan, sa amahan, nga diin, paggiya sa iyang mga anak. Gikan sa pagkabata na nila, responsibilidad sa mga amahan, sa ginikanan, ang pag-amuma sa mga bata, kung idako sila nga walay batasan, kung idako sila nga walay giilang tao, ako makita nga naay problema sa pagpadako sa iyang amahan. Tungod kay, mo reflect man gina siya. Mao na nga din ang usa sa pinakabaliko na kung usa sa pinakadako og impluwensya sa kinabuhi sa mga bata sa mga kaanakan mao ang amahan jud. Mao jud ang amahan. Mao na nga diin kung nay amahan nga balasubas, kung nay mga amahan nga mga way batasan, kung nay amahan nga din kusog kay manapat, mudako ang ilang mga anak nga nay kahadlok, mudako ilang mga anak nga diin kung nay mga lalaki musundog pod mga
kusog pod manapat sa uban, balasubas pod, kusog magpasakit sa uban, kusog manapat, like walay gikahadlok ang tao, like usahay makita po ni siya impluwensya gikan sa amahan. So ato nakita diri nga usa sa pinaka anindot nga pamatasan nga naa sa amahan nga mao mahigugma siya sa iyahang mga anak. So unsa man ang pinaka-importante nga mahatag sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak? Mao gini siya ang pagpagumusta sa inyong mga anak. Like tinuod man okay man na siya nga mohatag-tag kaning unsay gusto nila, palitan nato sila unsay gusto o sa inyong mga anak or sa unsay need sa pamilya. Pero ang pinaka-anindot nga mugahin ang usa ka amahan og oras para sa iyang pamilya, mao na siya ay pinaka-anindot. Mao na nga pangupat nga ato makita nga mensahe, maupod ang amahan nga nahigugma sa kamatuoran ug naay baruganan sa husto nga pamaagi. So ato makita niini nga diin bati man pamalandungon ug bati man tan-awon nga naay mga amahan nga makita nato sa gawas. Balikon ako naay mga amahan nga makita nato karon nga walay baruganan sa ilang kinabuhi kay ngano man. Una, gipakao nila ang ilang mga anak sa kwarta nga ilang kinawat, sa kwarta halin nila sa pagpamaligya og drogas, sa kwarta nga gamit sa pagpanikas, kwarta halin sa bakak. Tapos ato nang kaning mga amahan nga diin ilang gidala kining salapi ngadto sa ilang pamilya para pagpakaon sa ilang pamilya. Grabe ka ngilad atong tan-awon ang kaning picture. Naghatag ta og atong gitugunan ug atong gisangkapan ang panginahanglanon sa pamilya apan sa dili sakto ug sa dili angay nga pamaagi sa pagpaningkamot. Kani siya usa sa pinakabati nga klase nga amahan. Og di ta mag-expect nga diin if ani ang klase nga amahan, magunahon na ta nga buotan kayo pod ang mga anak. Og naapoy mga amahan nga nagsugo og bati sa ilang mga anak sa pagbuhat ani mga butanga, sa pagpangawat, sa pagsukol. Like naay mga amahan nga diin kung gidapatan ilang anak, abibahan pod nga dapati pod, di ba? Like ngun ana, tapos ang gidapatan pod dako kayo, tapos ilang anak gamay kayo nabunog nog samot. Pero ato makita karon, ato makita nini nga mensahe nga diin usa sa pamatasan sa usa ka amahan nga naa siya saktong baruganan sa iyang hunahuna ug sa iyang binuhatan. Ug naa siya paghigugma diha sa kamatuoran. Walay sagol nga bakak sa iyang dignidad, integridad. Like dapat nagbarug siya sa sakto nga pamaagi. Mao ni siyang sakto nga amahan. Sakto nga pamatasan sa amahan. Ug panglima nga atong kinalasan nga pamatasan nga ato makita, mao ni siya ang kaning Dios nun nga amahan nga iyang gidala ang iyang pamilya paduol sa Ginoo. Mao ni siya ang pinakaanindot nga batasan sa usa ka amahan nga iyang bitbiton ang iyang pamilya paduol sa pagsimba or diha sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Mao ni siya ang pinakaanindot nga batasan sa usa ka amahan. Ug ako mga pag-ampo nga diin sa mga amahan karon, do mo ingon man tagsa-tagsa ang atong kaluwasan. Tinuod man na siya tagsa-tagsa ang atong kaluwasan. Pero naapoy responsibilidad ang mga ginikanan, ang mga amahan, isip piniyalan pud sila sa Dios nga dinaa sila dakong tulubagon at tubangan sa Ginoo kung giunsa nila pag-amuma, paggiya ang ilang mga anak atubangan sa Ginoo, ilabang gipaduol sa Ginoo, gipalayo diha sa presensya sa Ginoo, naa sila tulubagon diha atubangan sa Ginoo. Tagsa-tagsa man ang kaluwasan, pero manubag gihapon ang amahan atubangan sa Ginoo. Ug mao na pinakaanindot ang pamatasan sa amahan, batasan sa amahan nga iyang hiusahon ang iyang pamilya nga magsimba sila sa buhi nga Dios. Ug mao na siya pinakaanindot balikon ako, pinakaanindot nga batasan sa usa ka amahan nga diin iyang mabatunan nga diin ang tibuok niyang pamilya mag-alagad sa usa og tinuod nga Dios. Ug hinaot nga kung nakita man sa mga amahan nga naminaw karon sa tanan nga dalunggan nga naminaw karon sa mga amahan o di baka sa mga anak nga naminaw nga diin naamoy ingon ani nga klase nga amahan sa tanan nga mga asawa nga namoy bana
Usa pod sila kaamahan sa inyong mga anak ug sa tanan nga mga amahan nga naminaw karon. Kung naa may mga kapakyasan isip usa ka amahan, dili ulahi ang tanan nga moingon tag mana, guba na. No. It's never too late. Dili ulahi ang tanan. Pwede ta makasugod karon. Pwede ta makasugod karon dayon. Nga nakadungog ka sa mensahe, pwede na to usbon ang pamalakad nato sa atong pamilya, usbon nato ang pamalakad sa ato ang sinultihan sa atong pamaagi sa pagdisiplina sa mga anak, atong usbon ang kaning dagan sa atong prinsipyo sa atong panghuna-huna nga diin mga bati nga diin tan-aw nato sakto ta. Atong paningkamutan uban sa tabang sa Ginoo, nga mga itagtabang sa Ginoo nga diin malipay ang Dios sa atong kinabuhi sa tagsatag sa kaamahan, nga diin kung mga tubang man sila atubangan sa Ginoo sa kinalasang panahon, dili ta mobatig kaulaw tungod kay atong gibuhat ang atong responsibilidad isip usa kaamahan. Makaingon tag dili man ingon nga wa ta nasayod niini, nasayod man ta. Ang atong Dios Amahan, siya ang perfect, siya ang perpekto, hingpit nga amahan nga makita nato sa iya ang pinaka-anindot nga ehemplo nga pwede nato sundugon isip mga amahan nga makita nato nga diin ani ko klase nga amahan, mahigugmaon ako, nahigugma ko sa Dios, nahigugma ko sa akong asawa, nahigugma ko sa akong mga anak, ang din akong tugutan nga diin ako usa ka amahan nga diin ay baruganan sa kamatuoran, na ay integridad, na ay pag-atiman sa akong dignidad isip usa ka amahan nga diin ako pong tugutan nga diin na ako'y batasan nga diin akong hiusahon ng akong pamilya sa pagpangalagad sa Ginoo. Ingon ana nga klase nga ama ng ato ang makita karon. So again, happy Father's Day og sa tanan nga amahan. Salamat sa inyong pag-atiman sa inyong mga anak, sa inyong pamilya. Salamat sa sangkap sa ilang mga panginahanglanon. Salamat sa mga amahan sa paghigugma sa inyong mga anak, sa inyong mga asawa, sa inyong pamilya. Salamat sa tanan niyong pagpaningkamot og ang Dios padayon magapanalangin kaninyo ug ang Dios padayon magagamit sa inyong kinabuhi nga diin ang inyong pamilya ug ang inyong mga anak mas mapaduol pa diha sa Ginoo gamit ang inyong kinabuhi. Dalaygon ang pulong sa Dios, magampo kita. Ginoong Dios nining taknaa, salamat Ginoo sa mensahe nga among nadungog karon. Nga din nagpakita ka o Dios nga din ikaw ang perpekto, hingpit nga amahan nga makita namo ang ehemplo diha kanimo kung unsa ka anindot o unsa ang mga batasan nga among makita nga dapat naa sa mga tagsa kaamahan nga naa sa kalibutan. Lord, nagaampo ako Ginoo sa tanang amahan karon Ginoo. Lord, nagaampo ako kung naaman sila mga kapakyasan sa ilahang kinabuhi, kung naamay mga kakulian nga hitabo, kung naamay mga sayop nilang nabuhat. O Diyos, tuguti Ginoo nga din ikaw Ginoo padayon magahikap sa ilang kasing-kasing, magabag-o sa ilang hunahuna, sa ilang prinsipyo, sa ilang pagbati, sa ilang katungod, sa ilang dignidad, sa ilang baruganan. Ikaw Ginoo padayon magakumot sa ilang kinabuhi o maghata og tinuod nga kausaban nga dili sila magadepende Ginoo kung kinsa sila, kung unsa sila, unsa ilang baruganan, unsa ilang kahimtang, unsa ilang status, kun dili makadepende sila Ginoo diha sa imuha. Tuguti Ginoo, ikaw Ginoo padayon magatandog sa ilang mga kasing-kasing. Nga kung naamay mga kapakyasan, kabalo sila moduol balik diha sa imuha, mangayog pasaylos sa ilang mga nabuhat. Ug tuguti o Dios nga diin sila pod mismo Ginoo. Ug tuguti Ginoo nga imo silang tabangan sa pagsulbad Ginoo kung unsa man ang problema nga nasudlan nila o Dios. Ibisan Ginoo nagaampo ako Ginoo sa tanang amahan nga naminaw karon ug sa tanang amahan o Dios. Tuguti nga din ikaw Ginoo padayon mag-bless sa ilang kinabuhi, ikaw Ginoo padayon magagamit sa ilang kinabuhi, nga din ang ilang pamilya, ang ilang mga anak mas makaila pa kung kinsa ka nga Dios didto sa tagsa nila ka kinabuhi. O Dios, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Salamat sa imong mensahe, silyuhoy kini sa matag-usa namong kinabuhi nga din among dili kini lumabing kawang diin mula po sa among baba og mula po sa among dalunggan kundi magpabilin sa among kasing-kasing og magpabilin o Dios nga diin among tumanon kung unsa imong kasuguan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Og amen.
Walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason na dili ka pagabayawon. Walay rason na dili ka